Nawa tubig diri lah, dero tiguwang dako eh. Oh. Faster. Tiguwang. Di katapok dagan na day. Diri katapok ah. Dero do ka po. Dero. Diksi. Hello mga choy. Nami diri sa pa kay manguha mig uwang. Uwang ba uwang? Day. Dagan nakakuha. Usa ka plastic pero way sud. Munit mi. So, ato ipakita unya ano og kuan. Inig abot na ko magpakita na sila diri sa laptin. Manguha ta diri. Mga cuy, nara mga cuy, mga uwang cuy. Sa tunwa man cuy. Dira cuy. Ayay ka nadagpan. Sumukan tag plastik. Ada mga cuy ha. Itako. Ayay ka. Kabagsik ani. Isip kidagpon mo cuy. Dira. Ay saba. Dira. Duha na tong kuha. Dara, nasangit. Tama na. Dara, duha ka ba? Kuha. Nang usay niliksi. Uy, sige, duha ka buo. Wala ka. Dara ay. Nalubog man gud. Lubog ah. Hihihi. Ano pa? Ay, namidpid mga buing ay. Kuhi. Dara mo itong bali ano. Pilit oh. Pero naslawm. Okay. Pero naslawm ah. Tampo. Okay. Natunok ko mga chay. Ugoy. Laom naman dito eh. Laro kinato dito daghan. Nagpahipi ba? Kawabalik dia day. Nana dia. Sana nasa kili dia. Dia. Ay dara. Nitago na dia. Hindi ka buok ah. Ugoy ka. Ay, nakakita ba mga choy? Wala. Nagpadipli. Nalo. Oo. Kuha. Dara. Nilangoy. Okay. Uy, biklar bips. Nagkamang ang buang pistol. Layat na. Uy, wala kuha mga choy. Itago balik. Dara. Tako. Ay. Claus Santa. Dara tong kuha. Matong kuha mga choy. Mabtan tagabi ani watay ispat. Kangkin. Wala dara. Ano mura nagigihipon ba? Nagpadaplin. Nasa suok ay. Agdi na wag kang dara. Uy. Iliksi man. Lagsi kayo. Tara. Napagilak ko. Malak ko. Sud na ni diri.
Padaplin. Hindi naman maklik kita. Nawa tubig diri. Lah, daro tiguwang dito kayo. Oh. Faster, What the- faster. Tiguwang. Don't touch my. Don't touch my birdie. Asa? Oh, you don't want a snake? ate. Please, please, do Doon you siya want nabitin snake? Yes, of course. My house is bitin. Nakuro. Kon? Ayoy. Ara lang na kimulusa na sa ubos. Gi ko no. Patay. Buang. My snake because you're. Mulusa na sa ubos, musunod na nato. Amo-amo. Dira. Sneaky. Ayo, rabdi. Ate, sagdiin na ate. Iyo, ate, balayo. Ano ni? Niluha ni. Gangilingig akong kigul. Ipiskot, niluksot. Do you want Hello? snake? Yes or no? Daghan na kayo. Yes. Lo, daro nang liksi. Snake Iatok ay. because you're happy. Nang liksi. Dara. Kuha. Ano, nagstidi lagi ko diri mga tsuy kay nangamang diri. Wala agoy ka na wag tangisad. Agoy, bagsika ni nila. Liksi eh. Suki liksi. Asa to nawa na sa usa. Nakuha. Naku, gisa naku. Oh. Mag-apong ra ko diri kay. Mugimaw ni sila ron. Ang dara oh. Ang dara na. Oh. Dara. Maklaro. Ang kuha. Dara ay liksi. Kuha. Dara ay kambang ay. Depa. Makuha. Lang yung giob na mga tsoy. Dira. Depa. Dito ko ah. Dagan ka diri. Padaplin. Di ara. Agoy. Pa yung tagos lang mo. Pero. Tiguang. Hapit ng kuan, gabi. Sige ko ah. Dagan ah. Okay. Asa pa siya padung ron. Tara. Dali palayo gid siya. Dakpan. Dakpan. Nay manglutaw diri. Nay manglutaw. Namo daga mo lang langoy. Na dako. Ang usa na wagtang asa na to siya ni bi. Pero tigil yang langoy. Dito nilukso. Dakpan. Daro. Didagan lang kay. Dara. Zuksok. Kinilang widagan. Dito ako gitanda ko kay Nawa. Oops, bakliad. Langit-ngit na mga tsuy. Wala iya. Pero ano, lukso. Wala, digana ng lukso.
Mas mga kilid-kilid. Ha? Bagan. Ang liksi. Tara. Basta. Ang limaw. Ang o. Huwag mo ka pa atras. Nang dapit sa lubot mo, atras mo sila. Gabi na. Dara. Gabi na mga choy. So ato i-update lang tamo. Dara na kasangit. Naigos tsunami. Dagan nakita ba na? Dagan ka dire na, nagkapok. Dara na dako. Laos atong dako dire na wa lagi. Dara. Daghan na day. Daghan. Namahuway. Di, dahan kayo diri na. Gitapok na. Tawa na ng mga oo. Nagsikil. Dako. Dara dako ah. Ali, dagan kayo diri. Diri na yung moment nga kanang daghan na di kayo ba? La, daghan na dagko day. Oh. Ang gagmay wa pa na kukuha, ang mga dagko pa kung kuha na. Dira naman na plint. Tara. Dira nagsanditing. Ala, lukso. Gamit eh. Pangakpan na. Kuan na lang sa imong kamot. Napadiri ano. Sa kilid og hindi. Na. Dako na. Papa na katapok na. Hakpa duha kamot na. Nalubog na. Dara ka po. Dara. Yan, diksi. Dara katapok, dagan na day. Dara katapok ah. Dagan na diri katapok day. Ay lubog gid eh. Hakpa ang kwan. Kilid. Dako na. Dara. Lukso sa imong lubot. May napadili dara akong tugkan. Dara, na, suy. Nami kini kilawon. Dara. Oh. Kana eh. Buya. Dara. Agi kan lukso. Dara siya lang imo man mo kuas eh. Dara lamig kini kinaw lang. Dara. Kana uko yun ba? Dara. Kana. Murag itong pansin. Ay, dito. Ito. Ay, ito. Nabasig lang mo dito.
Piskot. Gayat ng baki. Dara. Ramong kuha. Allah, ikan na. Unsaon ni pagsudan? Isod sa freezer. Imuog okoy. Na. Anya paano sinigang. Gana oh. Oh, kita oh. Idulit. Pusa kaliro. No. Oh, dere. Usa ka langgana uwang. Awa. Nakabaw sa mga hapon. Mga hapon wagi ko piyo ra mo ko hapon. Kani nakabaw. Dami kuan, kilawon. Dami ni kilawon kanang ko nagsuka ba? Kay na sakto kay na oh. Ano? Leno ni mo dito. Ang kilaw ni kaning nani. Nani oh. Leno ni kaning nagkulino ni kimaya to kanon. Dulu, nakabaw sa hapon na mo ko piyo kita ngani. Uwang no, usa ka langgana oh. Oh, are magmukbang ka. Banga ka ba bentaw? Sila ko na